Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato! Hello guys! Uy, gwapa. Ni lagi ka. Gimingaw ako ninyo, uy. Uy. Uy, hala. Saan na ninyo ang semento? Ha? Ha? Ngayon nakurat pa mo nakakita na ako. Kadlo ka lang lagi kikugnaw? Oh. Di man good. Kagkwapa ra nimo pero nakalitan lang mi nga nakakita nimo. Bitaw. Kalit man gud kag tunga diha, Ma'am Milchi. Gilaay lagi ko dito sa bahay sa ibabaw. Mga ni nagladlaag ko. Dili naman din masud ang minteryo, no? Oo. Di na masod. Ako pa nang gilak. Unya, saan naman lang uban nga gusto mo dagkot sa ilang mga patay? Aw, karon naman sada, miss. Ugma, ako nang abdihan kun madlaw. Unya, ilak kun gabi. Okay. Mayo noon. Bahagi nimo Melchi eh. Salamat, Mikmik. Mayo pa ko. Nakakita sa kong kagwapa. Ngaron ni abde ka, Milchi. Hala no, misoroy lagi ko. Kamuram ko na nga akong amigo din eh. Dili pala ko din yung pasakon sa inyong payag. Di ahaw man ko, uy. Na may tubig. Aw, dali, saka. Boss, nakasuod na si Milchi sa ilang payag ni Johnny. Nakakita ko. Ayaw pala big baraw diha, kay makitaan ka. Oo, boss. Pero, makawat yun ka ni Milchi ang picture sa apuhan ni Johnny, boss. Ay, iyan ang diskarte. Magpaabot lang kita din eh. Hala, uy. Presko mo rin hangin din siyang payag, no? Oo, presko gyud. Presko kayo kay kakahuya naman ang sluyo. Dili sa mamahadlok din no? Ha? Ganang madlog pa mi. Nga, ako manangungo din eh. Tuod sad, no? Di lagi ka mahadlok nga mo anhi din hi Melchi no. Ang uban kay di man gyud mo taak ining dapita kay mahadlok sa ungo. Labi na nga doon na tulo ka bata nga gilabay sa minteryo. Matod pa nila, kung amigo na nimo ang ungo, dili na gyud kuno kaangay nga mahadlok, kay wa may ungo nga mangunay. Mausab. Kamang angay mahadlok dyan ni uy. Ano sa may mong kadlukan? Sa mga tao. Ngunong mahadlok man mis mga tao? Kay, kung magtuo na ang mga tao nga ungo mo, basin kon palayason mo din eh. Ha? Hey! Hello! Oy, ikaw di ay? Ako ne. Ha? Si Johnny? Posible nga siya yun ang nakasunod siyang napuhan. Ha? Oy, di ba na to siya mapalayas tungod kay ungo siya? Kaya wa man tayo ebidensya nga ungo gyud siya. Magpabuta og ebidensya nga dautan siya. Kanara, og matuman ang imong gusto. Sige, bye. Uy, may kwarto mo sa dining inyong payag, no? Oo, nasa. Unsa man naa sa sod? Ka ba na? Oo. Kabana sa akong lolo. Nasi mga butang imong lolo diha. Nasa. Mao ba? Tanpasa kanang unsa din ang imo Melchi interview na sab na. Gamay. Unsa man gitong imong lolo Johnny? Buotan to nimo? Oo, Miss Melchi. Buutan. Kay ako ko iyang gibinlan sa iyang trabaho, ang pagka-sepulturero. Tuod sad, no? At tuod,
Ang picture sa imong lolo ba, may mo tanaw na ako pag-usab? Ha? Nga naman. Wa lang. Doon na lang ko'y ganahang tanawon pag-usab. Mahimo bag mo tanaw? Aw, nga naman dili. Ayaw na. Unsa may mong tan-awon sa mga picture? Ha? Kabaga ko, Melchi. Unsa may nakapa-interest nimo sa maong mga pictures? Wa lang. Ganahan ako mo tanaw sa imong lolo. Nga nung ganahan mo kabutan ako sa kong lolo? Koan, parehas magod siya dawang sa akong lolo. Unya, suod man mi og ang akong lolo, mao nga ganahan sa kumutan aw sa imong lolo. Ah, maba. Sige. Hatagan lang yung taga-picture sa kong lolo, ha? Sige ha. Pero okay raman sab ko nang iyang picture na lang sa mo sa layo nga akong picturean. Mau ba? Ay, ako lang kang hatdan siyang picture ugma, Melchi. Busy man gud mi karon si Abay Johnny Good. Kay doon na may simentohon sementeryo. Oh, ha? Unsa may yung simentuhon? Mag-ayo, mis mga nabuslot nga mga pantyon. Ha? Oo, lagi, tuod. Kuan, ganang doon naman ko'y gilungkab nga musuliyo. Mo ni among simintuhog balik. Ikaw, Melchi, mukalit man yun kag sod sementeryo. Huwag ka kabantag mga tao nga nang lungkab og nicho. Bitaw, Ha? Wa man, nga naman di ay. nagdoda man gud mi nga doon ay manglungkabay og lubong nga nakasuod sa minteriyo ba? Mao gyud. Wa ra ba ko kabantay? Musod man lang kog minteryo kon naamo. Doon naman ko'y nakasigpat sa tagakawa sa menteryo, good. Nga doon ako no'y papay og lalaki nga migawa sa menteryo og gabi inang dako. Ha? Unya, miingon man ang nakakita nga sexy ko no og gwapa. Ha? Uy, dili to ako ha. Wa man gyud ko musod sa minteryo gabiing dako. Sige, mauli na ko ha. Oh, kadiyot sa Melchi, mo ina man kakag tubig oy. Ah. Ay, salamat na lang. Okay na ko. Gawa na kong uhaw. Bye. Ano to siya bay? Nagdali maglakaw. Oh. Guilty silang paglungkab sa musuliyos mga alkira. Boss, niyanap sa ingon din si Milchi. Uy, tiba. Ano sa siya? Nagdagdali ba? Wala. Dindo, Puldo. Dali na mo. Mamaya na ta din he. Milchi. So, nisirit mo ako ka. Boss, dito mo yung balita ang iyong daag. Dali arang nawas kakahuyan ni Melchi ah. Abay, nga nung imong doon gihiskutan bahin sa gilungkab nga musuliyo. Wa lang, ganahan ako makakita siyang reaksyon. Yung baga, gidi mo pa yoy. Ang duda man ko siyang pag-anhi. Sa may mo gidudahan? Nagduda ko nga ang pictures gyud ni Lolo ni mo Pilo ang iyang tuyo nga makita. Aha. Nga nung miabot ko na si mong huna-huna. Oo, ang kalit mo lang siya, ngibingaw siyang lolo. Unya, nga nung iya mang kuhaan og pictures ang imong lolo be. Bitaw, no? Ikaw babay ba? Ay, saday pa da sa kasiksi atong Melchi good. Ah, Unya, di na ka makapanghuna-huna siyang tumong sa pag-anhi. gusto ka bay? Gusto gid ko. Na-interest sila sa mga pictures ni lolo ni mo. Ug maong ilang gilungkab ang musuliyo sa mga alkira. Kay mauni ang picture nga na Danny Milchi. Tumpak! Mindset ba? Mindset? Ako mauna bay. Gusto siya nga mahibaw kung unsa pa nga musuliyo ang gikuhaan og picture ni Lolo Pilo. Unya, unsa may huna-huna ni mo ini? Karong gabi musod na ta sa musuliyo ni Marcela Buenaber. Naon sa mga Milchi, ha? Anong maram kag ladlok? Dindo, dunay nakakita na tos gabi nga gilungkab na to mo sa layos mga alkira. Unsa? Kinsa man nakakita ha, Milchi? Na ako naman puyo sa gawa sementeryo. Nakita ko ini nga may gawa sementeryo. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!